Magkauli gani ka karong bayhan na karon katilaw gi karon sa tuwa ba. Kuy-kuyo ka na lalaki nga way pulos. Mubalik ra gyapon kasi mong inahan amawa ka. Makita na ko na lakihan na ipapriso gid na ko na. Akong gipa-eskwela na akong anak mo iya pang gitapan. Mo na niya tong bagong Pinoy ana ron. Dong, okay na dong. Sugot ng tag-iya nga, direta magbuhat og payag. Yun sa man mo pag-ingon. Akong giingnan nga, direta magbuhat og payag. Nagani og gipadalan kog langsang og martilyo. Aw maayo noon. Kay para natin magamit diri og panday. May gani dong, butan ng tag-iya, sugot ra siya. Maayo noon. Ana pa siya dong, kung nadatay kinahanglan, muduol daw ta siya ha. Butan jud yan tag-iya diri ah. Mao gani dong no. Di mo nalaling na ito pandong? Oh, bago ra na human. Ako pa ganin ang gitiwas oh, ang pangbungbong. Palag lang sa kog higutan na be kay kuan magbutang pa ko ani diri sa pikas. Sige dong. Kumusta na kaya to sila mama dong no? Panigurado gipangita na jud ka ato. Wa ka nagmahay-mahay dong nga ato ning gibuhat? Nga nakapangutanam ka na. Wala lang. Daghan manggod kay tagnagyan nga kalisod gud mong nakapangutan ako ana. Sa tinuod lang pod mura gani ko naluoy sa imo ha. Kay dili unta nimo ni maagian. Kung dili tungod sa tuang pagtaban. Wa tay mabuhat kay ato namang nasugdan. Mao gani no. Sige na, pero mahuman ta. Dong humanan ako gigot diri ah. Maayo noon. Kay diri ah, sa sunod lang guro ni kay wala pa tay kahoy. Dong ato dong tanawon sa ubos. Rata. Magkauli gani ka karong bayhan na karon katilaw gi karon sa tuwa ba. Kuy-kuyo ka na lalaki nga way pulos. Mubalik ra gyapon kasi mong inahan amawa ka. Makita na ko na lakihan na ipapriso gid na ko na. Akong gipa-eskwela na akong anak mo iya pang gitapan. Bantay lang gimog masakpan ta mo. Ay, nahuman ra jud. Mo na niya tong bagong Pinoy ana ron. I love you dong. Bisagon sa pa niya tumagian di jud ti kabiyaan. Ako sa jail, dili ti kabiyaan.